Sa karaang simbahan sa Lunoy, nahitabo ang usa sa pinakamakasaysayang trahedya sa Hagna. Ang Lunoy Massacre. Kanang istorya kay kung may Lunoy Massacre, idunggam sila sa tanang sa mga American invaders. Diyan nga matay sila, kuman. Ang nahitabo sa adlaw sa massacre, ang mga revolutionaryo nga nagkudo sa ilang nanago sa ilang mga buho, foxholes, dunggab-dunggab sila sa mga Amerikano. Nangamatay silang tanan. May survivors na himo, pero wala man kumagda sa ilang mga ngan, pero unom sila kabuo na survivor sila kay pag kamatay sa ilang mga kauban, hindi rigid sila, gakamang-kamang sila pa doon sa suba. Tuwa sila makiti. Tuwa sila makiti mga Amerikano. Mga survivor sila. Pag humain pa massacre, nanggawas na sila, kanalakaw naman po mga Americans. Dinhi, daghang buholano ug lumlupyo ang nasikop ug namatay atol sa mabangis nga panagsangka sa mga Amerikano. Pagkagudungog ni Guyo nga binay gunshot, hingguwa sila, nipusil sila sa Amerikano, namatay. Kaya idumsak ang mga tao. Maura to. Kinsa sila? Tagahaag na man to. Hindi ako nung kagikan, taga-Kanhulaw. Pero they started sa pag-abot sa mga Amerikano, hingkudo na sila dagto sa Lunoy kay Galid naman sila sa mga revolusyonaryo. Tagahaag na sila. Hangtod karon, ang simbahan nagbabiling simbolo sa pagtuo, sakripisyo ug kaisog sa mga tawo sa Lunoy. Ang Barangay Lunoy dili ra kay makasaysayan, kundi lugar usab kini sa lamian nga pagkaon. Gidungog ang Barangay Lunoy nga tighimo sa lamian nga suso. Ug karon among gibisita ang kagawad sa Barangay Lunoy nga si Ma'am Amor Daniel, usa sa mga lumad nga tighimo og suso. Maluto og suso og naay magpaluto. Lisod siya og buntag pero gabi dali raman kay mangamang raman sila. Narasilid-kilid sila. Di na magpangita kay buntag man god. Manugsog sila manago ba. So mas lami og manguwa og gabi. Akong hibaw-an sa amo pang mga katiguangan, diha naman mao naman ni among sahay ganitong sudan kay tungod kay naaman nga river diri. Gikan sa among river na hinlo jud kay flowing. Kay diri man ang source sa tubig nga hinlo sa Lunoy. Kunya among nasuso na sa makilid-kilid sa among river, nasa mga ilang sa dahon, sa mga gabi. Unsa man ang mga health benefits, ma'am, nga makuha sa pagkaon sa suso? Ang suso, taas na siya og protein. Anya, dili na siya, wala siya makakuha ng cholesterol. Dili, maayo po na siya sa mga idara na, mo, mga seniors. Kaya wala man siya kung cholesterol taas. Magluto dahil sa suso, ang ating ingredients, magkuhan ka og ahos, bombay, loya, paminta, o kuan, sweeties, o kaning kuan, tanglad.
Unsa man imong makasulti sa mga tao ma'am nga wala pa nakatilaw sa suso anhi sa Barangay Lunoy? Pagkasulti sa mga tao nga pagkatilaw sa among suso diris, dili kasi namo sa Lunoy nga tilaw na mo kay mabalik-balik jud mo. Kay ganahan sa Muslim bisan gani kinsay mag-ari, so balik yung nag-order, balik ko pa paluto. Pagkahuman sa suso, ato na punta sa gipanghambog nga livelihood program sa Barangay Lunoy, ang Hagna Mushroom Growers and Processors Association. Adunay usa ka gamay apan nagkadako nga industriya nga naghatag og bagong paglaom sa daghang pamilya, ang mushroom production. Unsa ni siya, sir? Paano siya sodas? Paasa sa ni siya. Pang mushroom. Ready to baging na si siya. Karong adlaw atong susihon ang mga proseso, mga hagit ug kalampusan sa mushroom production. Kasi imong trabaho dinhi sa Akong trabaho diri sa mushroom, magkuan ko, magbubo ko sa mushroom, dayon mo harvest. Dayon ako po siyang kuanon kung mag-inventory po ko usahay, kung pila ng mga protein bag matawag ani ma'am. Tapos kung kintahay mo harvest ko ani, na may everyday maka-harvest ko, pero dili man siya kapag kakaron dili pa gyud ingon nga daghan. kuan ma'am, unsa ni siya kanang pag-atiman niya? Need ba pud siya og kanang direct sunlight? Dari gyud siya diri sa area nga inani nga kanang di siya kinahanglan og direct sunlight kay dili siya moangay og kuan kanang init kaayo. Tapos ang pag-atiman ani nga fresh mushroom ma'am is kanang mura bitaw siya kanang tao ma'am, kinahanglan siya og kanang oxygen. Dayon right nga moisture inana. Kintahay karon nga sobra ka init kani siya twice na ko siya i-sprayhan inana og tubig kay makuan man siya mo dry. Asa may mga pwede na ma-harvest ani nga mushroom ma'am? Kani siya ma'am, ready to harvest na ni siya ma'am. Kani. Gusto ni mo mo kuag baon sa i-harvest ma'am, pwede pwede ituyok naman mo siya anak ma'am, tapos birahon anak ma'am. Dili ni mangungkab. Dili ma'am, sige hinay-hinay ra sige. Kani. Pwede na birahon ni mo kay himo kranag. Nya, Bira. Ay, okay. Model sa mushroom. Usa ka industriya nga nagpakita nga bisan sa kagamay nga espasyo, mahimong mutubo ang dakong paglaom. O diba, pwede ako mahimong model sa mushroom. Ug karon, mudung na ta sa pinakasikat nga tourist spot sa Lunoy. Ang Lunoy Cold Spring. Sa usa ka kalibutan nga nagpadayon og pagbag-o, nagpabilin nga malinawon og misteryoso ang Lunoy Cold Spring. Usa ka tinagong paraiso nga nagpadayon sa pagdani sa matag kasing-kasing nga mga moabot dinhi. Every Monday, mag-close ang Lunoy Cold Spring. Every Monday. Kay money time nga maghinlo ni. Kay since Saturday, Sunday, daghan man sila mga visitors para weekend. So, aron mahinlo siya, naami himuon nga para kuan nga itong mga ikuan nga mahinlo din siya. Then, close na siya pagka Monday. Ano lang ipahibaw. Naapod ni diri ka ng gibutang asa dapit ang smoking area niya asa po dapit ang kanang sila mukaon, so amo na siyang himuan og kanang ordinansa. And aside from that,
Naagi ko ang po na mga mag-open may og 8, mo-close dyan yung 5 o'clock sa hapon. Naapa mo, amo dyan mo pa. Pahibaw o na mag-close na amo nang i-announce. Yes. About bahin po sa peace and order na aming CCTV nga among makita kada pila man ni kakuan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ka angle sa Cold Spring. Then makita namo kung saan nahitabo dito sa 8 ka station o sa portion. Then naapod may duha ka tanod nga magbantay aside sa diri nga magbantay po sa tikitan kay naama dyan ni kanang ihatag nga mga ticket sa food nga kuan sad kanang naapod mi kanang miga ko akuan nga mo announce nga gidili namo ang kanang mag-inom nga nasa sud sa kilid sa swimming pool kay delikado ang mga botilya or mag-inom man diha sa ilang mga cottages dapat minimize or ka na i-control nga di kun palabi yang mga tindahan po nga tuwas gawas amo kung gipahibaw la dinas mga minors di jud pwede nga maligya sila sa mga minors. Napalibutan sa lunhaw nga kahoy ug malinawon nga kinaiyahan. Ang maong lugar nahimong usa sa mga ginadayeg nga destinasyon sa Hagna, Bohol. Mao ni siya ang tugod gamay nga main source sa Lunoy Cold Spring. Pwede sad ni siya mainom. Sa kinahiladman sa kabukiran sa Lunoy Cold Spring, nagtago ang usa ka natural nga tuburan nga naghatag og kabugnaw ug kahupayan sa mga lumulupyo ug mga biyahero nga nangita og kapahulayan gikan sa kainit sa adlaw. Yuwis Ferry Garden, usa ka private ni swimming pool ug usa sa mga gipanghambog sa taga Barangay Lunoy. Bugnaw gihapon siya kay ang tubig dire nagagikan gihapon mismo sa Lunoy Cold Spring. Di ka katuo nga naay ingani kanindot nga dapit sa Barangay Lunoy. Nagpamatuod nga ang Barangay Lunoy naay ikapanghambog. Ako si Lea Mendez ug kini ang Turismo.